Wa mapunggan ni Nanay Carmen ang iyang luha samtang inasaysay ang iyang kahimtang human kini mawalaan og trabaho tungod sa hugot nga quarantine guidelines sa Dakbayan. Para maka ano namin ba makasurvive namin sa mong kinahanglanon adlaw-adlaw. Isud na kaayo tapos may maintenance pa akong bana. Karong Gipagawas na og bagong quarantine guidelines ang National IATF, posible pa nga magdugay ang pag-antos sa ubang mga nawalaan og trabaho sama ni Nanay Carmen. Kagabi imi Gipagawas og bagong quarantine guidelines ang National IATF sa tanang lugar sa Pilipinas. Sugod Agosto a 1, ipailawom sa enhanced community quarantine ang Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro City o Ginoog City. Ipailawom usab sa modified enhanced community quarantine ang Ilocos Norte, Bataan, Lapu-Lapu o Mandawi City. 21 usab nga lugar sa nasod ang ipailawom sa general community quarantine with heightened restrictions kung asa lakip niini ang Metro Manila, Cagayan o uban pa. Lakip ang Dakbayan sa Gensan, Davao Oriental, Davao del Sur, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato o South Cotabato sa 27 ka mga lugar nga ipailawom laom sa GCQ. Samtang ang ubang lugar, Magapabilin Gihapon sa MGCQ. Tugutan na unta niya, masking ano lang, maski mag-open ang resort, maski 50% lang good or 30% lang, at least may naaman nga guest nga makasulod, masking gamay, oo. Maulang na, at least nami ano, ng pang-adlaw-adlaw na mga kinahanglanon sa mga sarili, sa mga apo, anak mo. Maugin sir, grabe yung pahirap na sir. Madaghan yung maapiktuhan gihapon. Sa karun, ginahulat na lang ang bagong executive order ngay pagawas sa LGU Gensan alang sa pagpalawig sa GCQ status sa Dakbayan. Kent Abrigana, be proud of Gensan again. Barug, Gensan!